and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. O sa basay nasod sa imong ong, si Chay Chay mag-iimo si Karanshin. O saman, may pagdumot ka? Sama day! Ma, nanaod na kag sungay, ma. Abi pa lang unya ni Yaya Chay, tinuod ng imong gisulti. May nang mahibaw mo, nga kung doon naman ko'y gidumtan ng panahon na, si Pauline Ragyod, mo nang ibalik kong practice sa martial arts ng panahon na. Oh, nga no. Giganahan lang ko. Magtuon pa man gani ko kung unsaon sa pag-ihaw og tao. Huy, baba ni mo ha, baba ni mo inday ha. Joke. Huwa ko'y tarungtog, tila na kagabi. Wala. Ma, papadlong ma ha. Sige, yun madam, sige. Tagain yung laing problemas, dong Del. Gihasol kong maayos akong konsensya. Kunwa pa na ko idudo si Del atong hudas nga babae. Huwa unta masakiti ang akong anak. Maugyan na! Maugyan! Hay! Ikaw man siguro ay? Buot man sagud ka ay? Inaywa ang tabakaw na as dong Del na itong banyagang dako, pero sige jug kag dasig niya. Ha? Imo yung gibida nga to ni dong Del ang impaktang dako. Mao nakaton, nadutlan, nahigugma. Pero unya, unsa man, gipakyas ra! Birag hatagan ko batong kamay babayhana kung ako to masugatan sa daan. Na! Ako dili na medyo ko mamugna. Manukmag dayon ko. Gubang yung dagway na itong mananap ba? Basta musipyat ang kapalaran. Og inay ilikay itong kanahan. Iyan na nung itugot nga akong masugatan. Unsa bay akong buhaton. Ako yung pagutanon og ako'y magkasugat. Ay, ako gitong ihawon si Pauline oy. Aron ipakaon sa mga iho sa dagat. Unya ka ng kuan. Ako gyud mangunay og kanang sabog si ihang unod og dugo sa mga iho. Ana John. Hilom oy. Oh, Hilom. Hmm? Kangilo ba nimong paminahon diha oy? di ba mo tuo? Hilom ha. Suwayan ba nato ro? Huno gana kay nanindog ring balhibo ko nimo. Og ikaw sad si. Hala. Ate man na nang naigos imong patid kay karong taod-taod. Mag-ago na gyud unya nas chayches kasakit siyang bunog. Sa sunod higayon pagmatngon kay tingalig ako na gyud unyay imong mapatiran. Mag-practice na lang kog lain ma. Oh. Unsa man? Shooting. Wow! Hala ka inday shooting! Mag-artista ka day, Shen? O pasar. Pasaran juga na dahil kay gwapa ka man. Ay, shooting! Oh, tawa na ba siya? Puta na sa mama ni mo. Di ba, tinuod nga gwapa ang imo anak, madam, di ba? Imo ng anak. Chay, way bati sa akong mga anak. Ay, tinuod! Si Del, suma. Unsa may dagway ni Del. Ah, gwapo! Gwapo kaayo, gwapo. Dili pala lagi kay ako'y kanang nagbata atong bataa. Maong giisip ko na gitong akong anak. Ay, kanindot naman lang. Wala, oy! Ining mata ni Dong Del bitaw. Musiga na lang unya iyang mata. Kaya wala na siya breath. Hilom, undatan. Why? Di ako yarn. Alam mo kung sino yarn? Oh, imong cellphone, si, tubaga. Tingalig si kuya na nimo. Hello, kuya? Utangan ka na kung buanga ka. Oh. Ikaw pinaka ako sa pagnganak kong dili mo. Bantay ka lang sa sunod natong panagkita. Ayaw pahat-pahat ya. Kay waktit ko makailaan ng pong kahadlok. Lapin na sa imo kipuhat sa akong igsuon. Bisag unsaon, dili ginako matun ang imong pagpakauwaw niya. Mong ikaw mo ipagmatun. Siguro ang dili makasugat ang atong mga daan. Anak, si kuya na ni mo nak. Paistorya ko, be.
Timan ikini akong gisulti, ha? Bye. Oy, time pa, oy. Dili to si Kuya, ma. Amiga ra to nako. Oh. Ay, abi na kog si Kuya nimo. Nahala at manananas jay-jay kay tingalig. Wana unya na may ibong trabaho kun atakiho nas ngol-ngol na igo si mong pagpaktid niya. At imanana. Go! Nagpunta na ka? Yuhu! Huyu! Go! Go! Uy! Ang usuma ka? Lain kang akong lawas ka. Chay-chay? Yaya! Yaya, sorry! Sorry kaayo, ako makakita nimo. Dayoy! Maya ka, day! Sakita sa kong nawongan na iko sa bra sa buhok. Kaya mong gilabay, day. Unsa lang na tayo akong sala ni mo langga, oy! Wa man good, Yaya. Uy. Lain ang akong kikalagutan. Nainumdum magukos panuway nga pulin. Mao nga kadit lang mibukal ang akong dugo. Og sa akong kalagot, ako nalabay og kalit ang bra sa buhok nga akong gigunitan. Nga timing masadya nga nagpaduong ka. Why na noon? Wala noon ako mapungi. Sorry na lang taon kayo, ya. Ay, kadiyot, magwa ko labakara para akong ihumul og kadiyot sa warm water. Unya, akong haklap ana imong naong. Bida, day. Nagaduda naman noon ko ni mo, ay. Sala man ka, day. May kalagot ng tingali ka na ako sa hilom tingali. Kay iba Gina, rago, no? Karoon lang mga orasa, nagsunod din mo pagpasakit na ako. Wala ba gani ko? Makabawi sa imo ha pagpatid na ako, ay. Onya, karon, imo na gid noong kong gilabay day. Gisundan pa gid mo gilabay nimo akong naong anang hairbrush. Nakita ko na mo rin ko gisagpa. Ya, bigak sa Tanawan. Bawi ko na lagi ko gagusga. What? Taon niya, uy. Bigod kalagot ni mo ya. Bisag, mamatay pa ko karon dayon. Oy, ayaw ako sa- gibarugan nga wag gyud ko'y gihambing nga kasuko nimo. Nakasiguro ka? O lagi taon niya, uy. Kay grata sad nako no. Grabe sad kun mauna. Imo kong gipangga og maayo nya mo ni ako ibawas nimo. Bisag unsa pay mahitabo. Bisag unsa pay mahitabo sa kaliputan niya. Naagyud nako ang respeto ug pagmahal nimo. Bisag kapila pa ka masuko nako. Di ka gid makapaabot nga musukol ko nimo. Tungod kay bisag tagod-tagoron pa ning akong lawas, dili Oy. pa gini paigo nga ibayad sa pagpangga nga imong gipahinungod nako iya. Maong Gusto na, day. Dili na tamang hilak, oy. Mituon ako si mong gingon. Wala to ni mo tuyo ang nahitabo karon oy. Ituon ako. maumong gid sa nay tinuod ya. Nadalang gyud ko sa sobrang kalagot nga akong gibati kang pulin. Nanawag magud siya ganiha. Shalan? Shit. Wa na lang ganin ako pahibaw si mama. Nga siya tong ni kontak. Kay tingalig mo ulbo na sad sa kasuko si mama. Unya, atakiho na sad unya nug usab. Wa kay uwaw. Pagka wa kay batasan, pagka siyang naong abnormal gid siyang utok. Na, ayaw na lang na siya tumayi, ay. Mong, kalimtan na lang nato nga naay Pauline nga naglatagaw ni ining kalibutan na. Dili ya. Shalan? Kinahanglan siyang putlan og sungay. Aron dili na siya makapanangkil unya ni kuya. Inday, Shen. Kung kami si mama, sigihan man gani niyag samok-samok. Unsa pa ka si kuya? Mao mientras nga dili pa na mahitabo, kinahanglang masumpo gyud siya. Na, day. Ay na lang maglabda na imong ulo ni atong banyagang dako, oy. Kadi ba miingon man to siya nga tuan na siya sa layo, uban siyang, uban sa tao nga tinuod niyang gigugma. Ay, pasag di siya. Ayaw kung inang haguon lang yun mo ang imong kagalingon sa pagpangita niya. Binuang na. Kalimtin na itong babayan, ay. Kayo magmakalimot ra taya, Pero sungugon masab gyud tanuon sa panahon. Kung kanus ka dili gusto maguna-una aron magmalinahon ka, magpakita naman gyud nimo sa panahon nga maghigda ka. Ay, ayaw padala. Ay, padala na, day. Kay bida, oy. Ako rin kanunay maipit. Ako kanunay maigo. Ay, pasilan, day. Gupo yun mo nang imong kinabuhi tungod lamang at bruha. Bebe. Isalig na lang katusyan ako. Mura sa kag trusa. Bukid na, no?
Nagatuo na ka komedya ko. Trus intro, gyud ako ray mo angkon atong kundatang dako mong paghilom na. Okay? Ginoo ko taon, uy. Usa man eh. Ay, ginoo. Ako lang ito siyang ipatumar tambal para sa hilanat pero kung ano, hangtod karon. Wa pa bang yapon siya mawasi. So kay problema. Naaka siya infection. Unsam gi kay diferensya niya. Oh, ang iyang cellphone. Yan ang cellphone ang nag-ring. Kinsam kay nanawag. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!